Radio Gambana Live Report. Gisiguro ni Misamis Occidental Provincial Agrarian Reform Program Officer 1, Danny Pilar nga dili mahitabong pareho ang gidakon sa yuta ang maangkon sa mga pamilya nga natikad sa luna sa Camp Orayao, Barangay Tipolo, Plaridel, Misamis Occidental. Matod ni Pilar nga maisyuhan og titulo ang yuta ang aktwal nga gitikad sa mag-uuma sa maong lugar apan dili kini mosobra sa 3 ka ektarya. Ug ang sobra sa 3 ka ektaryang gitikad nga yuta ang mahimong ihatag ngadto sa uban. Kalabot ni ini subling gipaklaro ni Pilar nga kinahanglang himuong produktibo ang yuta nga gihatag sa gobyerno ngadto sa mga benepisyaryo. Giklaro ni ini nga aduna pay daghang magpaabot nga tabang ang benepisyaryo gikan sa gobyerno sa higayon nga makita nga nahimong produktibo ang yutang giugmad palibot sa Camp Orayao. Mao na siya usa sa trust or tumong sa ato ang departamento nga human matikad ang yuta kinahanglan himuon lang produktibo. Now, dili lang ang programa sa Department of Agrarian Reform nag-undang iniguman og pagpanghatag sa titulo sa yuta, kundi nabatay mo sunod nga mga support services. So ang support services nga gihatag na to, sila mismo himuon ni sila nga i-organize sila into cooperative o association o mahimo na sila doon na accreditation sa CDA or sa SEC baka as the case may be, diha na dayon mosulod ang mga ayuda nga ihatag sa gobyerno sa mapananglit sa ilang kinahanglan nga agricultural nga mga equipment sa mapananglit sa pagdaro tractor. So kung mao na ilang kinahanglan tagaan sila og tractor. Kung kikinahanglan nga mananom sila og mais para mahimong produktibo ang yuta, tagaan sila og corn sealer, tagaan sila og uban pa, abono, uban pa. Unya gawasan at doon na sa tay gitawag og capacity building aron sila mismo sa organisasyon makahimo sila sa ilang kagwalingong negosyo para mo survive, ma-sustain no ang ilang development sa ilang ekonomiya. Nasairan nga nagsugod na ang Department Agrarian Reform Misamis Occidental sa pagproseso sa mga dokumento alang sa pagpang-apod-apod sa titulo sa mga luna nga gitikad sa kapin 160 ka mga mag-uuma sa ubos nga bahin sa Camp Orayao, Tipolo, Plaridel, Misamis Occidental. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1, Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.